26 anyos ganahan nanganak ato sa adlaw sa Pasko namatay tungod sa massive bleeding. Adunay live update si Luan Mirondina. Bye! Bob, usa ka healthy baby girl ang gihimugso sa 26 anyos nga si Maribel Itera niadtong Disyembre 25 sa alas 7 sa buntag via normal delivery. Apan wa damha nga human sa 4 ka oras makutluan sa kinabuhi si Maribel. Naabtan sa Balitang Bisdak nga nagpa-newborn screening og hearing test ang 28 anyos nga amahan sa iyang baby girl. Niadtong Disyembre 25 sa alas 7 sa buntag, gihimugso ang masuso apan karon lang nila kini napaubos sa newborn screening og hearing test. Matod sa amahan sa bata, gihulagway niyang usa ka dakong Christmas gift gikan sa Dios ang ilang baby girl kay nataw kini atul gyud sa Pasko. Apan wa usab siya magdahom nga niadtong adlaw usab siya mawad-an og live-in partner. Sa kuha nga side po, giligo ng bata. Murag ning relax ako gamay kay taon-taon na pabiyagi. Giligo ng bata na ginawa kog laom na salamat na kuan na normal ang bata. Nya karon pagkataod-taod ning gawas magalit ang midwife pagkahuman na og plastaran ni sa bata dito sa kuan sa naman nay butanganan to sa mga bata. Nya ni ana siya ana midwife nga sir kanang bago na namin naka-experience nga ni sa imong pare sir oy kanang ang dugo ba dili sa normal sige sag awas ano ko nga na aton ni refer sa ospital. Daling gidala sa ARC Hospital sa Barangay Agos si Maribel tungod sa nasinati niining massive bleeding. Posibleng masalbar pa unta ang kinabuhi ni Maribel kung naatiman gilayon kini sa mga hospital staff. Sir kanang operasyon si imong pare sir nang pangayuan tani og na mangayo mi og down ani 35 ano ko ma'am kanang pag-down sa 35 ma'am why problema nang pag-down sa 35 sa pag-down kay naman ko ikabayad yang kuan lang simpre emergency man gaayo ang suot nako naro ko idala to mga 5 paubos kay amo ang kwarta nabi sa bag nabilin sa panagkain kay emergency kayo. Apan gipasabot sa hospital administrator Dr. Mary Jean Loreche nga naatiman man dayon ang pasyente sukwahi sa pasangil sa live-in partner niini. We are a private institution and so we require a partial payment, especially for those that are for operations, but not for an emergency room management. When the patient came in, patient was attended to. The money was not the issue here. Base sa record sa Tambalanan, alas 8:45 sa buntag, naabot sa Tambalanan ang pasyente ug nakutluan sa kinabuhi pagka alas 11:44 sa buntag. Gikatakda unta kining ipaubos sa operasyon apan tungod sa massive bleeding, wa na kini maoperahi. Matud sa hospital administrator, nga gipahibaw manilang daan ang live-in partner sa pasyente nga usa lang ka bag sa dugo ang available sa Tambalanan ug may option silang ibalhin kini og laing hospital. Patient arrived in ARC at 8:45 a.m. Assessment already was bleeding, massive, so hypovolemic shock in short because the patient was restless, unconscious, unresponsive already, blood pressure of 60/28 already. So, in a matter of from 8:45 up to the time at 11:39 in the morning, so in less than 3 hours, the patient expired. But then, all the measures that our hospital can do to the patient, we did. Bob, nahatod na sa katapusang pahulayan si Maribel niadto lang Enero 4 o gustisya ang panawagan karon sa iyahang pamilya. Samtang Bob, sa pakakutlo ning balita wala pa usab muluwat og pamahayag ang birthing center. Ug so far Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.